tumuya. Di maghuwat og kanus sa matagak. Napapuy butong. Dala kada kag bunga day oy. Ang bunga day day no kay naa sa walay kuan, walay dahon. Gani, ang sao na pag. Wala kanindot ra ba oy, evergreen baya di ay nino. Sayang kaayo. Yung sao man na namo. Di pa man sa nahinog. Hinog pero kana no klaro na kay nang guwang kay na bayon bitaw kuhaon unta na da ano. Ang sao pagkuha nga ang tikuhit. Maghuwat lang gyapon ta kanus sa matagak. Way sapyo among amo. Dali kayong kuan, dali kayong tubo ang mga sagbot. Among amo wa pa kahimog sapyaw. Wala nang taga. Ha? Nara si payag. Nain natagak maghuwat lagi tag matagak ani. Hala day katultul kag asa to. Nadrama. Wala na may butong. Ay! Manguha ko dito butong ron. Atong makabot pa ba? Laasa na ka to. Aha. Kaluoy ta. Nagukod in tawgan. Asa na dapita ang natagak. Kay maghuwat raman dyan may ganus na matagak. Puting tumuya. Uy! Hindi taon ba da? Nya pakiton ta mo sa among galingan. Nara among galingan sa mais. Nara yang Paris. Nara Paris. Ako nya ning ko. Nami galingan diri sa una. Pero among payag in town. La grabe no. Dugaya na gito ani. So, survivor sa bagyo. Survivor sa bagyo. Na, day? Ay, basig wala. Ay, kay daghan mo kaing green diha, day. Ay na lang, day, oy. Atong punan, atong pang-harvest dire. Na naman among amo, nag-vlog. Nag-vlog na ko sa iyang. Di gimi maghuwat. Maghuwat raman tamig tagak, tanawa. Ha? Tarong diha ha? Ako ni kumito na, suto na ko dito sa ubos. Sige. May na lang gunang naiduhak buok. Alkansi sa imong pagsaka diha no. Uy, na-close man ang kuan dong. Sige lang, ito lang na parang umukintakap. Na-close man. Sige. Nara, sige. Katong gayin luya. Nagdag sapya pero di anday kay ma-close man ang sako. Uy, sige ato lang timan-an asa to. Gamay lang dong oy. Daghana ang tagbunga oy. Paghinay diha ha. Pakanoon pa jud ta. Survive gitan. Ay wala di man gud siya dako siya punuan dong pero gamay ra siya og kanang dahon ba. Di kay siya gamay ra siya sanga. Para saplian ba na siya sanga? Makuan hinuon. Uy. Nara dito.
At di lang niya to. Manding. Mo rin tiniingon siya gahapon. Di sa bidim buko ano niya kapoy na kay ka ba? Mo rin tiniingon siya nga asa ka Joy. Ikaw nga naman. Siya. Pagkuhat ako bukado de ba Jesus Moriosep. Mo jote pa to. Day nag-move na siya day na. Pero Jaguar. Jaguar deron? Aw abi na ko si kuan. Gadua siya sa ere. Kanang bagong hinimo ba kuan na kay basa. Salamat day kay pinagi kuan ka gutay. Kay gamit day sa pagkuhit. Ha? Ibili na ng kuhit diha. Uli ari mo siya do. Dito day kuno siyang marina do. Dito daw taong day si mama. Kay kuan day uy. Karang dili makita. Kay naa siguro ni dagan dito ba? Dira ay. Sarap diri dito mo mura lagi ni. Ay karag. May mo ulo tayo, gigi, malayo ko. Ladag ko. So, mauni ang mong avocado. Puro di siya unod, walay ganot. Smile na lang. Ano nga kung isip din gabi eh? O di eh. Isa ka man kabinak matulog ka. Kanang nani pesticides. Wala. Wala lagi siya ko. Wala dyan ni pesticides. Nahurot sa sigurong kuan pagbagyo. Mga mananak ba nahurot pagbagyo? Ano siya diri dapito? Nilata. Okay. Ano siya namin? Siya is ano pa no? Ay, imuha na ng kuan ha. Anong gamay ba? Ano kilawon? Ano na?